Unsa man ninyong na-feel karon na nga niya istoryahan na ita ninyo? Naka-learn mi sa like possible na mahitabo kung padayonan pa namin mga mistakes. Unsa purpose kaya sa Ginoo nganong nata diri sa kalibot? Like ani naman ni purpose, say purpose ani. Magpadili mo. Para dili mauhaw no. Nya kani, so say purpose ani. Masita ng mga gamit. Sudlan og gamit no. Yan na naapod day purpose ang atong kinabuhi nganong naata diri. Ikaw, Ti Maria, unsa man kay purpose nganong naa ka diri sa kalibutan? Para marag ma-help nako ang mga uban nga needs. Ma-develop nako ang uban nga kanang kailangan sa uban nga wala sa ilaha nga nasa ako ha. Mahatag nako sa ilahan. Wow. Dot ba oy? Masaya Pang Miss Universe kayo tubag ba? Kaan kanang like para naay purpose ang gihimo nga mga like properties ni God diri sa earth para naay magamit. Magamit. Oh. So yan ano, nagay rason anong naatas kalibutan. Gingon daw sa Isaiah, everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. Pasabot day gibuhat sa Ginoo para sa iyahang kahimayaan, para pasidunggan siya. Na wala day ta gibuhat sa Ginoo na oy kani kay design lang na ako ni si Cassandra, si design lang na ako ra sa gilid-gilid. Na siya rason kay para mag-glorify sa iya, magpasalamat sa iya, kana mapasidunggan nato siya. Ang atong kinabuhi ba karon ato ba siyang napasalamatan, ato ba siyang nakapahimaya ba sa Ginoo ang atong kinabuhi? Yes po. Every day. So unsang pamaagi kaya nato na napasidunggan ng Ginoo? Sa kanang pag-ampo every day. Nya kanang pag-respect po. Puno Pag- sorry tita. Ay, okay ra. Thank you sa mga blessings na yung mga ginahatag. So nga no, tama gyud na inyong gibuhat. Pero ato ang hinumduman na ang atong kinabuhi dapat yun na mahimo tang angayan at tubangan sa Ginoo. Kay daghan mang kinabuhi karon na wala naman dili naman maka-glorify kay Lord ngano man nagbuhat sila og mga sala. Kabalo ba ta na sa diyang mubuhat og sala nakig-away ta sa Ginoo? Na nakig-away ta siya ngano man holy ang Ginoo, righteous siya. Sa diyang mubuhat og sala, manglibak ta sa uban, magsaway ta sa uban, oy pangit man na siya, pangit kina siya kuan kanang uy mapubrin ta na siya, magabaan ta siya kanang may ana god, nakinaiya like kanang manimalus ta, mopatay ta, mangawat ta. Kanang ang kinabuhi gayud, dili gyud na maka-glorify kay Lord niya. Ang purpose ba ni Lord sa to no maka-glorify. So karon kini lang nagapahinumdum sa to, dili man gyud ta perfect. Ang pangutanan ako sunod, kung kwaon tagkalit sa Ginoo, kay dili man gyud na tumutagan, murag linog magkalit uy na naglinog pa ni, pete pa ni mangisi, tanaw kag salida ba, tanaw kag vlog, kalit rag linog no. Nya unsaon man aron? Untay kwaon tagkalit sa Ginoo, asa ka kaibutang sa Dios sa langit or sa impierno? Siya sa iya. Sige ikaw. Na ako sa Sa rainbow naman. yung heart choy. Ano dili kanang Aman. so I think sa ano kung asa siya gusto yung Ay magkuman ni mo. Kuman mo kinaay, you know. so pag kanang I think sa impyerno ano ko yun. Okay, like dili kay ko ka like makalimtan ako usahay mag-pray and then dagan kay kog mga bad words na ginaingon ana. Sige ikaw. Whereas ako sa iya kuya, dagan kog sala nga mabuhat. Mga bad words pud ka day. Yes po. Pag nagagsala no. Sa inyo ang balay, masugo ba mo sa inyo mga parents? Masuko Dahay. kuya. Pero minti ko suguon niya. Kisa ba yung masuko sa inyong mama diri ah? Kuya. So usa na naka-example no na wala gyud nalipay ang Ginoo. Nya, klaro kayo sa Bible na ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Yung pa sa size sa Roma 23 na ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios namong kinabuhing walay katapusan na kay Hesukristo. Pasabot day. Duha man ang meaning sa Bible sa kamatayon. Ang kamatayon nga nadungga ba na namatay. Ang kaduhang kamatay mao ning maimpierno. Pasabot maimpierno gyud ta. So dili gyud ta kasud sa langit. Sao man ni ron? Unsaon kaya para makasud ta sa langit? Ano nang like mag-learn from mistakes. Kaning i-change nimo imong attitude kung unsa imong nabuhat sa una, marag
ma-develop din mo siya nga dili na nimo tubuhat tunong balik. So, walay makasulod sa langit kung buutan siya gyud. Kanang buutan kay ko, oy, ako ang pinakabutan, no need na akong musimba, no need na akong muampo. Maskin pag kita ang pinakadatos kalibutan, wala gayud. Unsa may pamaagi sa Dios para makasulod sa langit? Jesus ra gyud. Nagitay dapat relationship kay Jesus. Gingon padra, mga anak lang sa Dios ang makasud sa gingharian sa langit. Gingon dia sa Juan 1:12 nga ang tanan nga midawat, ang mutuo midawat kaniya, tagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Kamo karon nangalagad na bagay mo sa Ginoo, gidawat magyud ninyo kay kung wala pa gyud ninyo gitinuod na nangalagad mo sa Ginoo, wala mo ni dawat kay Jesus Christ, dili pa gyud ta kasud sa langit. Dili pa ta matawag nga anak sa Ginoo. Kay dili tanan tawo na nagaingon nagatuo ko sa Ginoo, dili tinuod na kay bisan nang yawa nagatuo sila na naay usa ka Dios. Nagakurog pa guys kahadlok. Pangutanon pa na nimong palahubog, nagatuo ka sa Ginoo. O tuo ko sa Ginoo. Malangit ka impierno, langit oy. Ano ba? Mo na ilang sa itubag pero dili tanan na makaingon na gusto ko makadtog langit, makadtog langit. So sa to ang rason lang gyud pamaagi sa Ginoo si Jesus. Sao man na gingon pa ni Jesus ang tanan nga mutukon na kay kinahanglan na musunod kanako. Pasano nila ilang cross, dili mo magpasaan tong kahoy gyud ha. Literal lang na to kun dili atong ikinabuhi si Kristo sa atoa matag adlaw. Dili kay mga butang nga dili makapalipay mahitungod sa Ginoo. Unsa man ang mga butang nga dili day para kay sa Ginoo, na para ra day sa tong sarili para masikat ta, para day na malipay ang ubang tao, dili na day para sa Ginoo, kana dili gyud na siya maayo. Dapat ikinabuhi na to at atong life diri sa kalibutan. Ato ang ipagamit para sa Ginoo. Naabay mga tao karon bisan ang mga sikat, nagpabayad sila kay para sila musikat og ilahan ang gitalikdan ang pag-alagad. Ilahan ang gidaot si Jesus Christ. Ngana ba kanang nag-serve na sila sa devil gyud, ngana na kinabuhi pero dili gyud na sila kasudog langit. Ngano man nagig-away mo sa gusto ikaw Cassandra, di ba? Nakay balay, gwapo kayo niya, nakay kalaban, pasudlan ba nimo? Na mao pag yun yung nagdaot sa imo ha, mao na yung nagbinuang sa yayagaan ka, bisan ikaw, kan? Marian, dili nimo sukta no? Ingana ba? Ingana po nang Ginoo dili gid kasulod sa gingharian niya. So ingata, dili na ta nila mosundog. Dili na. Follow lagi tag Jesus. Unsa may pamaagi para moduol, mahimong duol ta kay Jesus Christ atong relationship? Nagbasa ta sa Bible. Encourage lang mo, dili man may kakwarta ni, di man may mahimong sikat, dili man may mamsa. Ang amo lang na malipay ang Ginoo sa mga kinamoy nang gibuhat karon. Encourage lang mo na magbasa sa Bible. Magampo kanunay. Nya magsimbag yun. Dili kay simba ra ganahan. Simbag yun. No, mao ra gyud ang kalipay sa Ginoo sa tuwa. Salamat kayo. Namoy pangutana. Yan sa man ninyong na-feel karon na nga niya istoryahan na ita ninyo. Naka-learn mi sa like possible na mahitabo kung padayonan pa naman mga mistakes na